Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Tinay, hingkod ang pangidaron. Usa ka single mom. May ka-live-in karon, apan dili ni siyang amahan sa akong anak. Niami magpuyo sa Lapu-Lapu City. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang ang ako pangikauban ng una na kong partner nga amahan sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Nganong dili man nato ibaw sa mga pamilya ang ako pagmaptos rin ano. Di lagi mahimo, Tinay. Kay makasaban ko mama ana. Mo pa'y pag-graduate na ako. Mulargahir ba ko sa abroad? Unya, kana na lang makalarga ko. Kaya nga naman di ay. Unsa man yun niya ako isulti sa kumaginikanan ani ha? Ay, ano ba siyang nagpamabdos ka eh? Ang! Kay doon na may nahitabo na to. Basta kay dili pa nato pwedeng ipahibaw nga nakapamabdos ko. Na, kasabaan gi kong papanyanag ni mama. Kanya? Mag-unsa man ko diri? Di ko ni mo panubagan? Panubagan, oy. Pwede nga mudahan na sa akong apelyido ka ng bataa. Pero ato lang itago ang tanan sa pagkakaroon rani. Renan. Mao pa? Ami, unsa may ako buhaton? Di man ganin ako matago ang tasahang ko. Ay, maugani. Amo sa anang rinan, oy. Atug-atug himog bata. Dili pa man day anda mo atubang og responsibilidad. Sa akong buhaton. Ani na lang. Sundo na lang nato ang gusto ni Rinan. Itago lang una na. Og, ni ako nga anda mo tabong og tago nimo anak day. Ayaw lang una pag-uli sa inyong probinsya. Og maayo lang unta kung dili ka doahon sa imong pamilya dinhi sa syudad. Ha? Sabto lang una nato si Rinan. Kay basin og mausad gyud ni iyang gustong buhaton. Para raman sad ni sa inyong ugma. Bitaw sa... Oh, niya unsa man. Ani lang nga una ka sa akong boarding house, hangtod ka manganak. Aron maati man ti ka. Ha? Tinay, Renan, mayo kiniagit ka. Nagkahikayon ka. ganun dili man. Nanganak na gud ka. Ang sumiplado ni mo ron. Sama na sa kong gisaad nimo, magdaa sa kong apelyido ang atong anak. Unya, Mularga na ba ko sunod buwan? unsa? Unya, Ayaw ka balaka. Magpadadalo niya ako na imo og kwarta alang sa atong anak. biyaan na demin ni mo sa imong anak. Maayo ang akong tumong sa akong pagbiya. Alang sa atong ugma ug sa atong anak. Mga sabta lang, Tinay. Ug sa ako niya pagbalik, magpakasalata. Haba? Milaong ko sa saad ni Renan ako, nga ang iyang paglarga alang sa kaugmaon namo og sa iyang anak. Misugot ko nga molarga siya sa abroad, aron manarbaho, o gitago sa iyang mga ginikanan nga may anak na mi. Apan sukad siyang paglarga, wa na gid ko'y balita pa bahin niya. Napugos ko sa pagpauli sa akong mga ginikanan, aron may kapinlan ko sa akong anak. Kay kinahanglan kong manarbaho alang sa akong anak. Unya, Pastilan, baya ni mo Tinay. Niuli ka madini sa ato nga may tropi na. Apan wa kay bana. pasalo ako ninyo, ma.
Nabiktima gid ko sa pasalig ni Renan. Ay, pastilan, baya ni mo tinay. O niya, unsao man na nato ang naron. Ha? May mahimo pa bagutana. Di dawato na lang natong atong apo. Unsa may plano nimo tinay? Mabalik unta ko sa syudad aron manarbaho pa. Ug magpadala unya ko og kwarta ninyo para sa akong anak. Tinay, iya, giidadaan ka sa paborito ni mong kopya. Ni ana masab kalito eh. Kapila naman ta kabalibari ba? Di ko mohunong tinay. Hangtod nga, di ko masukton. May anak na lagi ko. Anong ko di kung may anak ka? Mahal man ti ka. O, tinudalan ako ibati ni mo. Kigugmati ka, tinay. Ay, ambot ay nang gugma-gugma kung mo tuo pa ba ko anak niya eh. Tagal ko higayon ko. Ikaw isaad ni mo. Di ko mong binuang ni mo. Ipamatuod ako ni mo nga lahi ko sa unahan ni mo kaipon. Andam ka kong tubangan sa pagprakos sa mga anak. Andam kong mga mahan, tinay. Lito. Ganon dili man nimo hatagan og chance. Daoy ami eh, makatagaman. Dahil kung mo tagam ka, unsaw man nimo pagkakita sa imong right person. Kung buang to si Rinan, ayaw iparehas ang tanang laki. Ayaw iparehas si Lito. Kay butanon ba yan na siya sa akong tanaw? Responsible. Suway lang. Pero, pag-amping lang una, nga dili ka mabuntis anak niya. Ha? Maayo ka ha? Salamat, tinay. O akong isaad ni mo. Nga, di ka na ko pagyason sa akong isaad ni mo. Unungan ti ka anang imong kahimtang karon. Magpagasal niya ta. Ha? Magpagasal ta. Aron magatuo kag yun nga yun anay kong ibati ni mo. Lito. Magmenyo na ka. Unya, ang imong anak, nagdamang ka na sa apelyido sa una nimong kaipon. Maulagi ma. Mapausap pa ba anak kong apelyido sa kong anak man no? Ganahan ang tanak kong ipausap. Ay, ayaw na lang. Kay abroad man ka ang amahan anak. Gok dato tinay. Kay may obligasyon siya sa inyong anak. Ha? Ngano gong ipapasan man nimong Lito ang responsibilidad ni Rinan nga iyaha man ng anak. Kung dili siya muhatag og sustento, ipadeport to. Ma. Naglibog na ko ron sa angay na kong buhaton. Kung angay ko bang ipausab ang apelyado sa akong anak o dili. Wa na masabgod magparamdam ang iyang amahan. Unya, plano na ang namong magminyo ning bag-o na kong kaipon karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa magsustento sa among anak ang una na kong kaipon. Pwede ba nako siyang makiha sa iyang pagka-irresponsable nga pagkaamahan? Kung oo, unsa masabang akong ikaso? Ikaduhang pangutana, tuwa magtrabaho sa abroad ang amahan sa akong anak. Unsaon man ako siya sa pagkiha? Mapriso ba gid siya kung akong ikiha? Ato ba siya sa abroad mapriso o dinhi sa ato? Ikatulong pangutana, kung dili gyud mo sustento ang amahan sa akong anak, ug kay tuwa man siya sa abroad, pwede ba nako siyang ipa-deport aron dili na siya makatrabaho sa abroad? Ikaupat og katapusan, gusto na lang unta na akong ipausab ang apelyado sa akong anak. Kung dili magyud mo sustento ang iyang amahan, maayo ka ha? Unsay mga proseso? Asa mi duol ug pilay magasto? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tinay. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O ginisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutana og problemang may
Punto Legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling ug drugas. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man nato ang mga sukintig paminaw? Daghang salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsalig sa ato ang programa. Amo gining paningkamutan nga maskig unsang puntuha, legal man or medical, amo gyud ang mahatagan og solusyon, kasulbaran ug tubag ang inyong mga pangutana nga gipadala diri namo og nga nindot pud ang inyong mapaminaw nga dramatization no sa inyong mga life story pinaagi sa inyong mga suwat. So a big thank you sa ato ang mga writer, ato ang director, ato ang spinner, ato ang scriptwriter ug ang mga artista sa kahanginan sa ato ang RMN Production Center kay sila gyud ang naghatag og kinabuhi sa inyong mga drama ug mga suwat nga gipadana mo, no? Yes. And Ang atong makutlo nga pagtulunan ko nga adlaw, attorney, yes, Doc. if it makes you happy, it's never a waste of time. Oh, of course. Because Do what being makes you happy, is the greatest form of success. Correct. Do what makes you happy. Yeah. Pero of course, to the point also nga dapat wa po'y nag-uol sa imong kalipay. At long as it is within the norms and moral of the society where we are in. Yes, bounds of morality o bounds of what is legal also. Yeah. Nang nalipay ka sa kwarta niya, kinawat da ito Mao, nimo. mao. Dili pod na sakto. Nagsabuko kay nga mga Dr. Rubraw siya to Nalipay na ko, rin batan. Hay ko. Iwan, do what makes you happy or dili. Bumbitan ako ingon. Ingon ni Doc within the bounds of what is moral, what is legal. Ah. O nga, ang atong kalipay, wa po'y nasubo. Mao. Oh, di Not to ba? the Expense. expense of others. na? Other people, di ba? Ah. Ang atong magtatampo ko ng adlaw, attorney, si Tinay. Na siya sa mga 30 ang mga panuigon, hingkod ang pangidaron, single, ma'am. Pero may kalibin siya karon. Pandili siya ang aman sa iyang anak. Meaning, na-out na tong aman sa iyang anak. Nagpuyo siya sa Lapu-Lapu City. Punto legal lang atong, isa may mga taga Lapu-Lapu yung mga grito to ni. Oy, Mayor Ahong Chang o adid o. Mayor Ahong Chang, Now congratulations. Congressman. Congratulations. Yes, congratulations also to Congresswoman and incoming Mayor Cindy Chanog. Ako ang best friend no nga si Julie Love Ordonia dinha sa PEZA ug ako ang isa ka best friend nga teacher dinha sa Science and Technology Center sa Lapu-Lapu si Teacher Aisa Soronio. Yes, may pagpaminaw din ni Dr. Dave Baron, Dr. Boy Flores, ug Judge Palalay, no? Judge, musta naman ka? Ug si Nilo, musta naman? Sorry Nilo, limot ko si mga apelyido. Pero regards niya diya, no? Yes. So, punto legal. May pagpaminaw din, diara, nakita na nako ang ni Mary Ann Huyuhoy, diya sa ilan ni Dr. George ug Inday Ruiz, ug si Pangging Kabaluna din Pangging Kabaluna diya sa Verama, Cebu City. Permig ko no maminaw ni si Pangging na to, attorney, no? Oh, thank you very much Pangging sa imong perming pagpaminaw sa itong problema sa RMN. May Tata Bilongguel ug iyang mga anak ug mga Karunggay family diya sa Humangpas Datag sa Sambuan, Cebu. Salamat kayo sa iyong pag-abi namo sa among grupo diha sa inyong lugar, no? Okay. So, All right. padayon ta sa problema ni Tinay, no? Punto legal. Punto Ang legal ta. problema So, ni saan niyang mga pangutana? Tinay. Unang pangutana. Una niyang pangutana, Doc. Wala magsustinto ang mga sa among anak ang una na kong kaipon. Pwede ba nako siya makiha sa iyang pagki-irresponsable nga pagkaamahan? Kung oo, unsa man sa ang akong ikaso? Pwede kaayo kung ang paghatag niyag sustinto wa gyud po na niya mabuhat isip responsibilidad ug obligasyon niya as a biological father, pwede gyud nato siyang sukton og paninglan ani. So ang atong ikiha will be child support para sa inyuhang bata
bata kay iya man ang obligasyon o wa man gani mo magkadayon, wa mo mag-uyon inyo man na. Pero ang iyang obligasyon ngadto sa mga bata di man na maputol, bahalag naputol ang inyong relasyon, no? So child support pili ta mo kiha ana. Basig maingon ni ang unang uyab attorney nga di na ko mo support nimo kay na naman sa kailaing kalibin. Dili man na mao. Di mo ang rason. Di ko ang suporta di man para nako, Para sa bata. para man sa bata. Okay, Muna okay. ako nga naputol man ganilang relasyon, di man na mabugto imong relasyon sa bata. Correct. Oh. So padayon ang imuhang obligation. Okay, kaduhang pangutana. Tuwa magtrabaho sa abroad ng amahan sa akong anak. Unsa man ako siya pagkiha? Mapriso ba gyud siya kung akong ikiha? Adto ba siya sa abroad mapriso o dinhi sa ato? Diri sa ato, kay diri man ang kiha. Ang kaning kaso sa suporta, di man ni nato pwede paabton sa gawas. Kung naa-assess gawas, then ang pag-enforce lang nato ani no ngadto sa gawas. Pero inigbalik na niya paaboto nato siyang mabalik, dinha pa ma-enforce, no? Kana lang. So, waton sa natong ma-expire yung contract, no? Yes. Muli magina sila nag-expire sa contract. Ikatulong pangutana, kung dili gyud mo sustinto ang amahan sa akong anak ug kay tuaman siya sa abroad, pwede ba nako siyang ipa-deport aron dili na siya makatrabaho sa abroad? Kasamot nagdili mo Dili po makasustinto. kakahatag o sustinto. Kanang, ang atong issue ani nga di siya mawagtangag trabaho. Kay para makapangayo tag sustinto. Pero og, kay pwede man gud nang atong sabuton ang iyahang employer pinaagi sa court order nga unsay tawag nimo ani magbayad siya sa og support unya adto kwaon sa iyahang salary. Bale, ang katong Automatic kumpanya, deduction. iyahang i-deduct, yes. Basta na ni court order. So, ayaw na lang nagkuhaan ng trabaho kaysa mo't kandi makadawat og suporta. Para nako, ha? Unless imo gang ipapriso, okay raman ka nimong ipriso siya, niya wa na kay suporta. Kung imuhang pakwaag trabaho, wa na po siya ikahatag suporta nimo, doble na po ato ang problema ani. Mao Imbes gyud, no? makahatag pa siyang suporta, di na po hinuon. So, klarohon na to kung sa atong tumong. Ang pagpangayong suporta or makwaan siya. Okay. Sunod nga pangutana. Gusto na lang untana kung ipausab ang apelyido sa akong anak kung dili man gyud mosustinto ang iyang amahan. Mayob kaha unsa may posiso, asa mi muduol og pilay maggasto. Pwede magita mo adtog mga Children's Legal Bureau, no? Or kaning mga legal alternatives for women or sa Women and Children's Help Desk dinha sa kapulisan para motabang og mo guide nimo para pag-andam, pag-file og kaso makapangayo tag support. Ang ako pwede ra gyud na dili na to file ag kaso dayon, no? Sulatan sa abogado, kani sila libre man nilang mga serbisyo para sa mga kababainhan para mahatagan sila og support ngadto maka-file mo og case for support unya kung di gud mo patuo pinaagi sa suwat diha na ta mo file og kanang kaso gyud. Okay, so they can always guide you, no? Diha dapita. Okay, ang kaning iyahang ipausab nga apelyido sa iyahang anak og di mo sustinto ang iyahang amahan, di gyud ko uyon ani. Because later on, number one, why connection ang pagpausab sa apelyido sa imuhang bata ngadto sa wa paghatag og suporta. I think ihatag na siya nga katungod sa bata inig kadako na niya. Kay ang kana magud ang iyahang pagda sa apelyido nakakumpleto na sa iyahang pagkatao. Nga di siya maglibog nganong ang iyahang apelyido parehara sa apelyido sa iyahang mama nga naaman siya'y papa. Unless mapasabot na nimo siya og klaro og uyon pud siya. Kani mangud imuhang intensyon tungod man ni kay naglagot ka. Unya imong gipahimungtan ang child record sa bata. Unya kung pananglitan madato ni. Ang kaning amahan ani. Basig Unya mga presidente- manunod ni, Basig mo presidente ni. ng Pilipinas. Daghanig mga katigayunan, mamatay ni. Unya wa na ni nagdas imong ayahang apelyido sa iyahang papa kay mong gipausab. Matagbaw na pug kag probar nga anak ni sa iyahang papa. Diba? Nya na puti ko for the support. Unya mangayo man kagud ka tag support kana mga ingon ana ba. Nya naa naman na ako no para nako it's really okay for the child to bear the surname or apelyido sa ilahang papa kay mo man makakumpleto pod, no? Og nabutang namang gani na ninyo at that time nga gipanganak siya kay maayo pa man mugbuot og relasyon ana. Pero kung ang bata mismo inigkadako ganahan nga ang iyang dalhon nga apelyido imuhara, no? Kay tungod kay illegitimate man pod siya wa man naminyo ang iyang ginikanan, siya mo decide ana dili ikaw. Okay?
Mga suking tigpaminaw, hinaut-untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.